Sakay mo, ihatod na mo. Salamat, Mr. Suplado. Pero wag ni mahangol sa auto mo. O ni ana gyud ta. Mao ni siya akong giabangan unya kay kwarto ra man ang akong nga giabangan. Pwede tunga lang ta sa usa ka kwarto. Ay, fights na kaayo ni Judy, oy. Kanindot na, ani. Mas nindot pa mong gani ni sa bahay dito sa probinsya. Mo ba? O sige sige, manood ta ali. So far away on a cold lonely night, I could only hear your voice. Then I'd be Kada pa pa di ay aning kwartong imong giabangan. Tell me that you love me. Judy, pwede na Judy ay kung magpa-as if nga anak kong kasyendero sa Davao. Usa to? Magpakaron ingnon kang asyendera? Yes, Judy. Gusto kong magpaka-as if nga anak ko gasyendero sa Davao. Kay gusto kong makabingwit og tambok nga isda din sa syudad. Murag dili ko kahimo ana da, Leia. Why di mahimo sa tao kung determinado lang siya, Judy? Pobreho na siguro kung pagkatao, Leia. Kontento lang unsa ihatag sa Ginoo nako. Gani mo tuo ka ba nga nag-sideline man gani kog trabaho magabi? Unsa trabaho ah? GRO. Unsa ko nang imong tinanawan nako? Leia ha? Limpyo kong pagka-GRO. O dili ka ganahan nga makishare nako, okay ra. Okay ra, oy. Sige, tabahin na lang kung pahimutan ako sa akong mga gamit. Ah, sige, sige. Nagtaod ka, limpyo ko sa kunaw. Saan man gani ka? Itudo na dyan na imo. Total kung mga bisyon man gani tag dili na ito maabot. Wa man say bayad, di ba? So, mo na kung magninyo gani ko, dapat dato dyan na. Ambisyosa. Ambisyosa ba ni mo? Ikaw, ha? Ikaw, ambisyon mo, why ambisyon? Hello? Anak? Supa. Dili makayo na to nga magsigitad ka ko. Gimingaw lang ko sa kaluha pa. Ay kinsabay wa mingawa sa imong igsuon, sa imong kaluha. Kumusta na ka sa dito pa no? Labing siguro anak. Nagsugo eskwela karon. Den anak. Tabang yung kabas mong sagbot. Postar ba nga wa ka budray og tasikan. Ambot ning tawhana iha. Gibuhat ko na ang tanan aron. Ay, amot bitaw, tita. Usahay bitaw, mahiubos ko. Unsa magi-diferensya na ako nga wa man gyud ko magustoy sa imong anak. Ug unsa man say naan niya? Nga in love man gyud kaayo ko niya. Pasag di lang iha. Nagkasabot na ni si mami ni Motricia. Nga kun mahuman na mo sa inyo pagtuon si Ramil. Bahalag dili mo sugot si Ramil, ipakasal tagid mong duha. Naapagod na arong panahon na, tita. Ano wa? Basta iha. Paningkamot lang din mo sa inyong pagtuon. Kay kun mahuman na mo, minyoon tadayon mong duha si Ramil. Nice hair. Thank you, tita.
Leia. Padayunon gitong imuhang disguise nga magpakaroon inon ka nga asyendera ka sa Davao. Oh, Judy. Maura gyud kini paagi aron di ko ma-underestimate sa akong mga classmate. Sa bagay, katuhuan man sad ka nga anak ka og asyendera. What is beauty nimo oh? Imusag kong ulo-uluhan da. Dili ulo-ulo akong gisulti no. Gwapa baya ka. Sige na lang, mutuo na lang ko aron madali. Bitaw mapatabang niya ko nimo karong taning hapon na magluto ta. Sige. Init. Ay, Anak, magtinabangay yun ta ha. Aron makalampos sa imong kaluwa sa imong pag-eskwela. oo pa. Garbo lang niya na to. Kung mauli na si Dalia nga may daang diploma. Garbo mo lang, anak. Maong kutob sa atong mahimo. Maningkamot kita nga dili magkaundang sa pag-eskwela si Lia dito sa syudad. Maapil pala na siya og singing contest pa. Basin pa din og makuha siya sa Handurawan ba? Sa kana ganing sa Channel 47 siguro na. Hmm? Oo. Sige ba sa kadaog din sa atong baryo. Manginaot ang kita, anak. Nga ang talento sa pagkanta, magkahatag nagswerte. Ata na. Atong sabay. Kaya nagwata to si Mamang Pinang, imong lula. Tana. Ah, sige. Aw, isundang ba? Wa ko lang dili. Sige, sige. Wato ni. Ikakaw. Ikaw lang. Straight, don't never go away. I should be much too smart for this. You know it gets the better of me. Leia, Times. ikaw ang nagkanta-kanta? Oo, kinsa ba man di ay? Abi man gud ako radyo. Ba't buwapi ako nagpatukar? Luin, indutan ni mong tingog, Leia, oy. Pinuangan sa tangi mo da. Tinuod lagi, nindot kay kagtingog. Anasad, ululuhan na pud ko. Ako pa ni mo, Leia, no? Apil ko noog ka ng singing contest ba? Naanay daghan ron na sa TV, bisag asa, good. Unsay pagtuon nimo nako? Poor? Oh, di ay no. Anak man day kag asyendera sa Davao. Sige, oy, lakaw na dito, oy. Bitaw eh. Tiwasa to imong gibuhat, eh. Oh, lagi, Tiwasan sa lagi, akong lagi. gibuhat. Lagi, lagi. Mantayon. Sige na lang, God. Kining akong awit, ako ning ipahinungod sa akong buotan nga papa, si Papa Sante. Hey, ug sa akong buotan nga lola, si Lola Pinang. Ug sa akong buotan ug gwapito nga kaluha, si Dong Leo. Sige na dayon dong pasangin na dayon. Usa may mga tahon. Kanang luha. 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 Okay, okay. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong... ka man nga nung nahanaw ka